Mayong gabi sa tanang mga kaigsuunan ug kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong buluhaton Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit sa tibuok kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pagampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to Galatians chapter 2 verse 20. Galacia kapitulo 2 bersikulo 20. Ang giingon dinhi: Gilansang ako kauban ni Kristo ug dili na ako ang nabuhi kundili si Kristo ang nabuhi dinhi kanako. Ug ang kinabuhi nga gikinabuhi ko karon sa unod gikinabuhi nako pinaagi sa pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug mitugyan sa iyang kaugalingon tungod kanako. May the Lord bless the short meditation of His word tonight. Atong makita sa gipamulong ni Pablo sa Galatians 2:20 nga ang iyang kinabuhi Christ-centered, nakasentro gayud sa atong Ginoong Hesukristo. And I believe that our lives dili lang kinabuhi ni Apostle Paul, kundi sa matag usa kanato kinahanglang makasentro kita sa atong Ginoong Hesukristo. Ang rason nganong gibuhat kita sa Dios ug nganong giluwas kita ni Kristo is that our lives will be God-centered and Christ-centered. Ang tawag niini sa theology mga kaigsuunan, Christocentric ug theocentric. Wala kita gihimo sa Ginoo o giluwas sa Ginoo aron maghunahuna lamang kita sa atong kaugalingon. We were created to find meaning of our existence in God. Ang ultimate purpose sa tawo niining kalibutana is to glorify God and enjoy Him forever, twofold. Himayaon nato ang Dios ug mag-enjoy kita kaniya. Unsa may but pasabot niining himayaon nato ang Dios? But pasabot i-display nato ang kadako o kahalangdon sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang giingon sa Psalm chapter 29 verse 1 and 2. Ang giingon dinhi, magahin kamo alang sa Ginoo o mga anak sa bantugan. Magahin kamo sa Ginoo ug kahimayaan ug kusog. Ihatag ninyo sa Ginoo ang kahimayaan nga angayan sa iyang ngalan. Simbahan ninyo ang Ginoo sa balaang kaaniyag. O kining mag-enjoy kita sa atong Ginoo, it means to find our highest pleasure in Him. But pasabot, ang Dios mao ang ating source of our greatest happiness. Pero niadtong nahulog si Adam, ang atong unang ginikanan sa kasalanan, ang tawo nahimong self-centered. Ang mga psychologist ila kining gitawag og egocentric. Ang but pasabot niini, ang atong desire mao nga lipayo nato ang atong kaugalingon, pahimutan nato ang atong kaugalingon. Atong giusab ang meaning sa atong existence into our chief purpose is to exalt ourselves and satisfy every longing of the flesh. Subo kayo kana mga kaigsuunan. Pero tinuod gayud kini sa atong kapanahunan karon mo kini gitagna ni Apostle Paul sa 2 Timothy chapter 3 verse 2 to 4. Ang giingon dinhi, tungod kay ang mga tawo mahimong mahigugmaon sa ilang kaugalingon, mahigugmaon sa kwarta, mga garbuso, mga mapahitason, matamihiron, masinumpakon sa mga ginikanan, walay nitibong gugma, mga walay kaluoy, mga walay pagpugong sa kaugalingon, mga bangis, mga dili mahigugmaon sa maayo, mga mabudhion, mga gahi ug ulo, mga hambog, mga mahigugmaon sa kahilayan, imbis nga mga mahigugmaon sa Dios. So sa atong fallen condition, ni adtong wala pa nato mailhi ang atong Ginoong Hesukristo, kita mo'y sentro sa atong universe. We are at the center of our universe. Atong gitagana ang atong kinabuhi alang lamang sa lingaw-lingaw, alang lamang sa kahilayan to satisfy our desires. Mugani nga wala gyoy contentment ni ining kalibutana because dili man gyud nato matagbaw ang gipangayo sa atong unod. Ug ang mga tawo ilang gideklarar ang ilang independence gikan sa Dios. Ilang gitamihiran ang autoridad sa Dios.
especially ang autoridad sa atong Ginoong Hesukristo. Pero ang kaluwasan, mga kaigsuunan, ang salvation, nagausab kini sa focus sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Ang karaan nga self-centered man namatay, napulihan kini og bag-ong pagkatawo. So atong susihon ang atong kinabuhi kung makarelate ba kita niini. Ang giingon sa Romans chapter 6 verse 3 to 8. O wala ba ninyo mahibaw-i nga kitang tanan nga mga nabautismuhan diha kang Kristo, mga nabautismuhan ngadto sa iyang kamatayon? Mao nga gilubong na kita kauban niya pinaagi sa bautismo ngadto sa kamatayon, nga kung sa unsang paagi nabanhaw pag-usab si Kristo gikan sa mga patay, pinaagi sa kahimayaan sa Amahan, maingon mausab nga kita makalakaw sa bag-ong kinabuhi, tungod kay kung nahimo kitang kauban niya nga susama sa iyang kamatayon, masusama usab kita sa iyang pagkabanhaw. Nasayran nato nga ang atong kanhing pagkatawo kauban niyang gilansang sa krus, aron ang lawas nga makasasala mawad-an ug kusog, ug aron kita dili na magpaulipon pa sa kasalanan, tungod kay ang namatay gipahiling kawas na gikan sa kasalanan. Apan kung kita namatay na kauban ni Kristo, nagasalig kita nga mabuhi usab kauban niya. In other words, ang mga anak sa Dios, ang mga tinuod nga naluwas, aduna gayoy kabag-uhan sa kinabuhi. Gihisgutan kini ni Jesus isip change of direction. There is really a change of direction. Luke chapter 9 verse 23 and 24 ang giingon dinhi, o giingon niya sa tanan, kung buot ni bisan kinsa nga musunod kanako, balibaran niya ang iyang kaugalingon, mupas-an sa iyang krus matag adlaw ug musunod kanako, tungod kay si bisan kinsa nga nagtinguha nga luwason ang iyang kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan si bisan kinsa nga mawad-an og kinabuhi tungod kanako, maluwas hinuon niya kini. Praise God. So gidescribe ni Pablo kini as if we have been recreated. Gibuhat kita pag-usab. 2 Corinthians 5:17. Mao nga si bisan kinsa nga anaa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat, ang mga kanhing butang milabay na, tanaawan ninyo ang tanan nahimong bag-o. So na-transformed kita gikan sa pagka self-centered ngadto sa pagka Christ-centered. Hinaot nga mahimo kitang kahayag ug asin sa kalibutan, nga dili ang atong kaugalingon ang nakasentro sa atong universo, kundili ang atong Ginoong Hesukristo. In Him we live and move and have our being. Bisan pa sa atong gathering karon sa mga pag-ampo, I know nga gi-live stream kini sa atong mga social media accounts. Wala nato kini gibuhat aron dayigon kita sa mga tawo, kundili aron mahimaya ang atong Ginoong Hesukristo. That is the mark of a true believer. Anything that is not in accordance to the Bible, dili ka na timaan sa tinuod nga magtutuo. Ang tinuod nga magtutuo, theocentric, Christocentric, but pasabot God-centered and Christ-centered. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Salamat kay imo kaming gi-remind nga ang tinuod nga anak kang Kristo wala na nagkinabuhi alang sa kugalingon, kundili nagkinabuhi alang kanimo o Dios. Ug tabangi kami sa mga pag-ampo karon. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa hamubo nga pamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.